Kahadlok ba? Sa mana? Kahadlok ba? Sige, time check. 8:44 a.m. Good morning sa inyong tanan. Bago pa ako nahuman og ligo, wala pa ako ka-makeup. Yung anak ko, chika ninyo mga day. Gabi mo ba? Gabi mo ba? Gabi mo ba? Laban lang! Kahadlok ba? Hoy, chika ninyo. Ikaw ni tingog ang bawlo, ini mag-uol. Atay, ako sa ablihan ng pultahan, be. Ako ba, eh. Yan din siya, mga day. Ako natug daw siya umalinaw ang gabi, eh. Murag 12, tulog na ko. Kanya, sila weg, nag-cellphone pa. Pero, nakatulog na po sila og mga, kuan, mga 1 siguro, mga 1 a.m. Unya. Ano, buang na. Okay. Salamat ay tao nila by visit. Yan ni siya. Tinga ko kay gipukaw ko ni Weg og kuan. 2:45 a.m. around anang oras. Iabi ko gidaman ko ba mo bag. Unsa makigtapad si Weg na ko nga naman may isa-isag bed. So ni ana siya hangyo gid siya nako nga. Mon pwede mo tapad nimo. Okay ra, pwede mo tapad nimo. Yan api ko nga. Okay. Abi ko nag-joke ka, nanarapod ko. Sige, tapad niya. Nisipog rin ko, tapad na din me. So ako wala rapod ko, kay mura bitaw, kinabitaw murag, wala ko'y panahon ng investigar, murag, wala ko'y panahon manismis, o kasi ganap, anak yun. So, ngayon ko nga something's up siguro, so feel na ko, sa anxiety lang siguro ni Weg, kay anxiety magina siya niya. Kana bitaw, di po na siya katulog si Weg kung wa siya kastorya nga tao. So, murag nga na ba, basig, ganahan lang siya nga na siya katapad. Moda into siya, na-confirm na mga dili day nga na it's not about his anxiety bitaw. Ano nang nga to siya. Ito mo di ay nga si Weg mga day na siya ko ayo di ko mo chika kay ako ra isa diri gipa-breakfast na ako to sila tanan. Yung pag una na mag-breakfast bigay mo na pressure ko ninyo. Mura bag sige sa tanaw na ako man kag makeup mo man nga pahawa na lang siguro mo. Pasanti na usong kinabuhi uy. Wala yun. So, mo ni siya. Si Weg, na siya third eye. So, bali, labda ba? Pra na mo diri, eh. Si Weg na siya third eye, tas, knowing this place, mga day, di ba? Kita ba ito nga medyo antique bitawid siya. No? Kita mo ato, katong murag lighay mga statwa, katong, ako pag hindi ulit nga na si Micho Baby Love diri, kaya na yung statwa nga ino. Muna siya nga lugar. Muna siya nga hotel. Yan, dako kini siya nga hotel, good. So, mo to siya, si Weg, nakadamgo daw siya nga gidisturbo daw siya isa ka bad spirit diri. Kanya, ang nakadigwa na kaya ang iyang damgo, it takes place here yapon na room. Ana, so, parang ginadisturbo daw siya, tapos ang iyang damgo kay iha na daw gina-fight ang spirit pagawas sa pultahan na mo diri. Ana, anya. Mo rin to, di na din siya makatulog, na-disturb na siya. That's why he decided to sleep beside me. Ana sila Weg ganiha nga, Mon, kaligo na diha. Muna na may breakfast. Dahil ko nga, buisit ka. Pag human, pag hindi mo share it sa ako, ay mo po kumbiyaan. Kabibig ba? Kaya talawan ba kay ko, oy, palihog lang siguro sa ako. So mga day, enough with the horror chit-chat, no? Sige, ang akong chika karon kay, this will be our last night. Dire sa Hainan. Kay unya kadlawon, mga 1 a.m. na nami sa airport, anak. Kay mabiyahe nami pa doong Manila. 5 days mi dire sa China. In fairness lang, salamat gid sa China Tea. Ug sa uban pang mga travel agency nga ni support o ni sponsor ani nga trip no. Salamat gid kayo sa inyo oy kay ako bitaw gid inyo ang gitak na bitaw. First time bitaw ko nagkripihan og hotel. Promise kay creepy man sa gid kaayo. Like mugawas mo ning hotel daghan kay statwa oy sa mga Chinese. Kadlok ba? Mga to na. Kasi mga pa-breakfast nila o si Sudan. Bacon gyapon. Bacon. Hindi na mawang bacon sila, no? I-chika na ba na ko yun? Sanay tabo sa imo. Na. Tungo. Ikaw na ipaigo sa akong pag na-rate gani, ha? We don't understand Chinese. You know? No, speak in Chinese. No, speak Chinese. Kalo pa to niya. Suko siya? Suko siya? Ay, okay. 7:30 rin check out. Suko ba nanti? Nagdala kong camera. Ha?
Ay, alam mo, dahil hagi kasi mong kamera, uy. Nadala ang camera. Kapila na nabili ni Jessie ang kamera, uy. Ito ang Sony. Palihog lang. Ito mo mga day, di kita mo biyahan mga day. Palihog lang. Di daw, no? Murag. Murag lang. Murag lang. Kaya murag na pressure na kunin yung tanan, bitaw. First time po ni mga day hanga na late ni diri. Kaya murag ni kumpiyansa na bitaw ko. Mga day, mo ni siya ang katri ni Weg. Kani mga day. Tapos muna ang iyahang kuan. Balcony. Muna siyang balcony. No? So, tanawa unsa ka creepy. Palihog lang. Mana dali guys. Na diretso na. Diretso guys, diretso mo ning pintuan. Wala na magsipi kayo, pwede na ka mulayat. Pero sige na eh kay langit. Gan. Nanang bus. Kuabi. Sama di ate. Uy mo sanina. Naka sanina. Saging. Kaya wa ba saging? Muna yung souvenir sa China ang saging. Yawa yun, huy Prada kung bag yawa sudan imong saging yatay. Good morning mga day. Time check 9:10. Bilat dami dire, mag-go late na may right. Off the ground, we're on fire, but I need you now. But I need you now. Mga day mo ni ang kamot ni Yao Ming mga day. No? Dako kay siya, palihog. Ihamon kang Yao Ming. Gihamon ta niya mga day, murag kaduhaon akong kamot. Katulog ni mag-ol. Palihog lang. Mga day, cute kayo mga day. Ka-cute. Ano sa man eh? Alpaca ba ni? Ano? No video? Grabe sab sila. Sabi harap-harapan niya paglibak bitaw sa humbuhok dire. Wala na kay ko niya gipa-video na niya gilibak ko niya sa humbuhok. Mama. Pak, video pa rin mga ulul. Mga day, namin dili sa daghan kaayo nga restaurants no, meron siya seafood nga bay. Yato ang restaurants kay seafood, so si Weg allergic ba siya seafood. So good luck lang igang Weg no. Ako kabaila may muna ako mga day nga Crabs is life. Crabs is life. Medyo na happy yung anteron. Feeling happy with Wegibor. Sige, parking na ako. Parking na may mga day. Bukan tao niya. Gatay. Pwede ako ba silang fishbowl? Ay! Ay! Nga mo na fishbowl. Dessert? Ang pasabutan ng fishbowl kay good luck and good fortune sa life. So, mura na siya na siya chichirya. Nagipurma lang siya o good ito. Circle. Nya. Pababa. Smile sa dream yun. Dami siya, in fairness. Plastikan. Lagi, dami siya. Ganahan ka. Mga day karon namin sa isa ka mall diri sa Hainan. So yung aning itsura sila kang mall. Yung open area kayo. Palihog lang. Mga day time check. 3:12 PM yung update. Nagkabuwag-buwag namin sa mga kaubanan. Okay, niabot ng bus. Nakulbaan may kay basig na nawa na may dire niya. Ang nakabibo pag dire sa China mga day no kay ilang itong ginablock ang Facebook, ang Twitter, ang Instagram. O ilang ginablock ang mga social media bitaw. So murag dapat pa ka mag-download og VPN ingana para maka-chat lang nila. Butan ning China oy daghan sila yung mga hanas. So daghay bawal. Laban. Balik kami sa bus oy. Ang update pod no, wala pod mi napalit. Kay ngangagid be. Kay wa jud mi nakapa-exchange yung kwarta.
Pero kaya na kay basta na pag-asaw niya sa night market mga day. Alright. Di ko malahuta itong mall oy. Mura jog. Mura jog. Hasil ba itong mall oy giatay. Mura magka limaho na ngayala ni mag-uol. Mga day no false alarm gid kay mga day kasi wag wala di siya gidaman gabi eh. Wala di mga bad spirit di ay no gusto lang gid siya makigtapad nako confirm. Nili mo gusto siya makigtapad ko. Pwede ba gi ka mo ingon wag. Ay na sige bot-bot og storya. So, okay na lang yun. Ikaw unsa naman eh. Ang ako di man siya siguro. Sir pagkigtapad na ako musugot man ko. Yan, Dili kay magbot-bot og storya. Bantog di, wapag ikaw pangutan na ba nga matapad ko malari siya nga sige wig dali na lang ka na ko. Uy, Nagbasa, oo, basa. Wowers, tulog po siguro ko. Wala Ay dayon. na mo, Muna no, dayon. Tawat mo ka na ko gapon man. Wigibor, mga galawan ni Wigibor, Yan guys. ako. Palihog lang, mga Isa mi na, galawan. isa mi na outgun. Ikaw, isa po na ako utin. Na-appreciate na ako nga, ako gihilabtan ni Weg. Na-appreciate na ako nga, puyo na siya. Sa kilid, di ko nga, okay, mayo na, mayo Kisa, na. Hashtag, kaya ikaw man ang hilabot good. Kisa ni ko. Well, in fairness, sa conservative ko, nga pagkatao, ay mo pag binastos niya sa own channel. Sige! Laban na ta! Sugdan ta ni mga day! Woo! Muna siyang volcano mga day. Pakita na ko sa inyo mga day. Crater. Kanitong. Gihaman ko nimo. Gihaman ko nimo. Gihaman ko nimo.